Yung adlaw ni August 26, adlaw Merkulis, year 2026, mag-isuna no, ano na po sa Kabuntago no, maghimo tayo na ani, mag-isuna no. Sorry nga mga tayo yung naani no, mingon na ba na kung mga kaila uban nga ano mga ano kuno ngayon naani akong permi gisulot nga murag ituli ba. Hindi ko no iligan ang kuan dating bitaw ang presentasyon na to nami ko no, okay ra pasayloa lang ko kay komportable ko aning atayra o kaning tawag na to bisuot na ako karong adlaw kay natas balay dayon daghan labunon o mag short pantang kung sa paday atong isulot no maayong nani kay kung mulakaw diretso na daghan ang istorya diretso na ta sa atong himuon karon adlaw no kinani o nani ta no di kayo nung dato na ta kay natay blender dato raman yung blender kung isa mutan-aw ta diha sa atong mga kanaanan nga mga class ngayon ari na ngayon nani ra ang ihimo pero kating mahala po no pero kwartahan ka di bali na magigsunan ko di ba sawan di na ta maghago pero kung ordoy ta nga dayon gusto ta matilaw ing nani itong buhaton palit lang tayo nani diyan po niyo ilabay magamit man kanunay dayon yun nani brato naman ni 800 naman ni dayon kanunay po nato ni magamit sige magani palit lang ta po brato naman ni nani tag 10 man ni duha nya kani po ni ani tag sila ni 20 ba ni 25 kaya daog na kain tulong kung nasa mo kuan ka mo palit ka sa imo na daan kasuway mo kay mahala palit ta maglanga no atong sugda na di na talaga istorya parte sa kuan kamahalan sa maong pagkaon no kundi ang ato ra makabarato takitan lay mohimo wala talagang istorya may isuna ganato lang negosyo paginansya gina sila okay ano nga inaani natin yung mga pobre nga gusto mo tilaw o binato dito para sa lawas dito ang atong yapas ani no dito yung tilaw lang kay makaayom ni sa lawas nga pagkaon mga nato may enhance ang energy ba dito maluya isunan mo na itong pag-apas sa mga pagkaon di kay aron ingnon lang ta no makita aron na dato na makaon ng mga purpose yun yung dato kundi baratuhon ra nga pagkaon pero magkugi lang parang makakaon dili mahal ang pagpalit nimo sa maong pagkaon dito sa displayhanan okay kayo kadto ka sa mga class nga kananan at 13 taas yung presyo ani magisunan kana po sila bawi kuryente, sweldo, pisto sabot lang kita kaya ang ilang punan nga 30 ilagyan ng pabuton o 100 na po sila si tinta o mo kuhaan sa ilang ang ginansa mo kuhaan sa ilang panggastos o ganang sapal-sapal sa ilang mga kuan ang gitawag o pisto o man mga giswelduhan ningon na daghan pa sila budgetan anang maong ginansya no ana mo sabot na putay paghimo ani no sayon ra simple ra nga po ani mo pare tag blender brato ra man 800 kun ko yung kuryente dito na kayo magkuha kuryente ani la paghimo no atong ano ang piras dayon kamo rin magbuot og pila ka sa kadaghan man yung himuon no pwede ganing usaw pare mo kaon no ang gatas ang isa no sa na pulo gatas usa makapatamis ang gatas yun ato tamis-tamis gamay okay ang prutas sige makapatamis ano yun no sugar yun yung ato mag-isuna no ang uban kaya butang mo nag-sugar katong way sakit no pamabot ang ilang sakit nga naman yun na kaya sakit na amin sa lawas o atong abusuhan perfecto sa lawas na mag-iwis ginagmay o imong pasagdan mo dinagko nga na lang ang lawas no busa yun ani itong kanon kanang no sugar pang maputi atong panglawas ma-prevent sa mga daotang epekto sa atong gikaon nga di mao okay nani ra mo na atong gibuhat no ang ato ani kana